Karon adlaw sa Lunes sa ikapito nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa unang mga katuigan sa simbahan, usa sa mga simbolo nga gigamit sa paghulagway kang Kristo mao ang angkla. Ang angkla magtabang aron dili maanod ang barko tungod sa mga sulog o sa mga bagyo. Diha sa ebanghelyo karong adlawa, mensahe ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an nga siya mao ang ilang angkla latas sa mga bagyo sa kinabuhi. Kung musunod kita kaniya, si Jesus wala mosaad nga ang atong kinabuhi hingpit ug hawa sa kasamok. Gani ang sukwahi maoy sakto. Ang pagsunod kang Jesus nanginahanglan nga mosunod kita kaniya bisan ngadto sa krus. Masilag kanato ang kalibutan ug makaila kita og mga pag-antos ug kasakitan. Apan latas ni ining tanan, si Jesus maoy atong angkla, ang atong kalinaw ug ang atong kadaugan sa katapusan. Gilaglag ni Jesus ang kamatayon pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Ang kamatayon wala nay gahom batok kaniya o batok ni adtong gitawag ngadto sa iyang kaugalingon. Misaad si Jesus nga makalabang kita sa mga bagyo ug makadangat ngadto sa langit kun nakaangkla kita diha kaniya. Pamalandong. Kinsa man ang bugtong nakong gisaligan sa kinabuhi. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang didto si Apolo sa Corinto, mitadla si Pablo sa lalawigan hangtod miabot siya sa Efeso. Didto gikahibalag niya ang pipila ka mga tinun-an ug sila gipangutana niya. Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag. Wala gani kami mahibalo kung aduna ba'y Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila. Unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan, mitubag sila. Unya si Pablo miingon. Ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol ug iyang gitudluan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan motuo sila ni adtong muanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. Sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Jesus. Sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo, unya nagsulti sila glain-laing tinulungan ug nagwali usab sila sa pulong sa Dios. Mga napulog duha sila katawo. Unya miadto si Pablo sa sinagoga ug sulod sa 3 ka bulan giwalihan niya ang katawhan sa walay kukahadlok. Nakiglantugi ug naninguha pagpasabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang Dios mitindog, ang iyang mga kaaway nagkatibulaag, ug sila nga nagdumot kaniya nanagan sa iyang atubangan. Maingon nga ang aso gipalid, mauusab sila. Ingon sa talo nga milanay atubangan sa kalayo. Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Apan ang matarong nagasadya ug nagalukso sa kalipay atubangan sa Dios, nalipay sila ug nagsadya. Awiti ang Dios, awitig pagdayig ang iyang ngalan,
Ang iya ngalan mao ang Ginoo, lukso kamo sa kalipay sa iyang atubangan. Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang amahan sa mga ilo ug tigpanalipod sa mga balo, mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy-anan. Ang Dios naghatag og puloy-anan sa mga biniyaan, gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya ang iyang mga tinun-an miingon kang Jesus, karon yano nagayod ang imong sulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, mituo na ba kamo karon? Ang panahon moabot ug karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.